Ilang papang. Ilang papang daw ng simbahan. Kataligon kayo. Anak ang bangko. Hindi nila madali naman na yung simba. Nak, ang bangko, nak. Kapi lang, kapi. Dala-dala mga. Guys, naman ang simbang gabi. Diri na. Pada play diri son. Diyos ko Lord. Nag-hike rami, buntag pa.
Ay. Oo. Kita pa dyan siya katarungan, guys. Si Jason. This is the first time. Jason. First time man ninyo magsimbang gabi. Natingala mo nga sa'yo kay taning mata. Tingala mo. Ina naman dyan ang simbang gabi, kadlawon. Apoy buntag. Buntag naman ron. Hoy, Jason, mapadaplin o. Gibira siya. Bantay, mahulog mo. Mang, dili na ito ni... kahit man ka, patay na iro. Patay na iro. Nanlok sa iro. Ang mga anak, liwat po sa inahan mo. Talawan kay iro. Sunrise. Mingaw pa kayong buog, guys. Lang iro ng lantaw siya, oh. Insya mo dayon ko, dili. Ha? Uy, Dili lagi. ako ang lawan. Patay. Padaplin diri na. Kana agad ang nangaw. Aw, syempre iro. Ito ganing. Waiting sa to ang fire truck na mga boss. Cob! Guys, dinalhan ni Jacob yung papa niya ng biko tsaka kutsinta. Tingnan natin kung anong reaction. Pukawa din, Cob. Cob. Pukawa din si Papang, ha? Napsak buntag. Buntag naman, good. Ni Simba. Hindi kasi napsak buntag. Ha? Kapang simbahan. Diha to? Oh. Aray ko. Lagaw ko, pukawa siya ko. Pag-kiss mo ni Papang. Hi, Maris! Aray! Aray! Pag unsay mong may istorya na gidalhan man kanilag kuan o kakatulog. Unsay may mong kay istorya nga gidalhan man kanila. Di ba nila mahurot mga kuan kin sila on oy kanang pida kay ba? Na. Mayaya. Ha? Biko. Naibiko. Oy, si Maris. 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 Ay. Bite na po do. Maris. Ay, lagi mag-bite. Bunali din yung baba pag mag-bite. Wala ni siya ning simba. Nagpabilin. Wala natulog balik.